Welcome sa aton live session. Pero sa wala pa kita makapadayon sa aton live session karon nga gabi, Luzon, Visayas, kag Mindanao to abroad. Aton anay pakantahon ang atong Divine Master Ben Edera Eclio Sr. sa ilang duet ni Mami Glinda B. Eclio. Dagang salamat sa atong duet na Divine Master Ruben Edera Eclio Sr. o sa atong founding mother or inahan sa atong probinsya sang atong sang Dinagat Island. Sa subong gabi mga kaigsuunan, aton hisgutan ang bahin sa ginatawag nga mga balaod. Balaod sa Diyos o balaod sa atong gobyerno. May nabasahan ako diri sa mga message ni Divine Master 1971, matud pa niya mga igsuon. Matud pa sa message ni Divine Master. Ang mga membros PBMA o kamo nga mga misyonarya na i-training kamo sa balaod diri sa atong asosasyon nga yawat na lang pag-abot sa panahon nga mahigpit na ang balaod sa aton gobyerno. Dili na kita matingala matud pa niya. Makaandam kita sa mga higpit nga mga batas ning atong nasod sa Pilipinas kay nakaibaluman sila na moabot ang panahon. Gani dito sa message 1976 matud pa niya magkalain-lain kita nga grupo kay sa iya mga anak may ara siya nga
siraan ang atong asosasyon sa PBM Incorporated. O matod pa naman ni Divine Master, sa iyang message 1987, matod pa niya, bulan ato sa Disyembre, matod pa niya, sa akong pagbalik, wala ako'y asawa o wala ako'y mga anak. O wala ako'y mga igsuon, wala ako'y mga parinti. O wala ako'y mga anak. Ang magsunod sa balaod sa kapunungan PBMA. Unang sunod sa balaod nga mausab ang balaod sa itong gobyerno. Matod pa ni Divine Master, maukad tong akong mga anak, mga matuod kong mga anak, mga igsuon. Ang balaod sa itong kapunungan, kung ikaw isa ka opisyalis sa itong kapunungan, atong pamahalaan, ang kalimbawa sa itong mga kansunan, itong mga opisyalis, sila tagapamahala, o dili sila opisyalis sa ilang mga pamilya, kundi opisyalis sila sa atong kapunungan PBMA, sa mga katauhan o kung sa mga membro. Kay bisag parinti ka pa, bisag igsuon ka pa, pag maglapas sa balaod, walay mahimo ang atong presidente sa atong kapunungan kung naglapas kita sa mga balaod o gilagda sa atong kapunungan nga mausab ang balaod sa atong gobyerno. Mao kini ang mga pahimangno o mga pahinumdum ngadto sa atong asosasyon. Yan nga nagatudlo sa mga buhat na matarong pagsunod sa lagda o mga pahimangno, mga igsoon. Kay aron dili kita maapil sa kagubot dining atong kalibutan karon. Gani gitun-an kita kung asa naton makita ang 7 sacrifice. Aniya ang 7 sacrifice sa aton nga kaugalingon. Hagingon ko na, 2 ka buho sa atong mata, dalungan, 2 ka buho, ilong 2 ka buho, baba 7. Mao kini ang simbolo sang 7 ka sakramento sa giingon pa. Kini usa kini ka mga pasumbingay o mga palaanggilan lamang atong gihapon istorya. Kay ang atong gisgutan lagi mao kini ang balaod. Sister and brother. Dili lamang kini sa atong mga membros PBB, mga misyonaryo nga balaod, kundi balaod kini sa atong tibuok katawhan sa atong nasod nga Pilipinas. Kay mga igsoon, mao kini lagi ang gikalisdan karon sa kalibutan nga moabot ang dakong pagpanudya sa Dios. Hapit na makabalos ang atong Ginoong Diyos sa Kristo sa mga paglatos nila sa tung unang panahon. Ilang gibutang-butangan og mga sayop o
ilang gipapasaan sa cross ug ilang gibitay. Karon niabot na, nakabalos na ang atong Ginoo. Kaya nga naman, maabot na ang balaod ug mga paghukom sa tao sa mga buhi ug mga minatay. Ang mga minatay, mga taong nagatuo sa Dios apan wala nagabuhat. Ara sa ila mga pagdaya, mga pagpangluko, sa ilang isig kaingon. Manimaho sila diha og ang ilang sipon og ang ilang luha mag-ipon kay matud pa ni Divine Master. Maghalong kita, mag-ingat kita sa balaod. Kay aron dili mag-ipon ang aton luha og sipon dira sa bilangguan mga kaigsunan. Kay maabot ang panahon nga bisan usa ka pa kabataas nga taga alagad sa atong panahon sa atong mga talakapan o departamento sa atong gobyerno o makasayop mga igsoon. Mag-ipon ang ilang luha o sipon dito sa bilangguan tungod sa mga kasaypanan nga napamatud-an mga kaigsunan. Mao kini karon nga sa aton wa kitay labot sa gira kay nahibaw kita aton gipugnan ang atong mga mata, gitabila naton sa aton nakita nga mga sayop. Gilipda naton, nagpabungol-bungol ta sa mga nabatian naton nga mga sayop. Kay nakahibalo man ta, tao lamang kita kag masaypanon. Kung unsang imo nabatian, mugwa sa imong baba. Kung anong imong nakita, mugwa sa imong baba. Kung unsang imong napanimuan, mugwa sa imong baba. Mapamatud-an ka na nimo kay kung ikaw gani katupad ka mo sa imong amigo, mga amiga, unya mangutot ka, dayon ingon nga, bautot. Sa atong pa, kung anong imo na panimuan, ningguwa diri sa baba. Kaya anong nabatian, anong nakita, tanaw lang kita kung doon na kita'y mga mata sa mga sayop. Pamati lang kita kung doon na tayo dalunggan sa mga sayop. Ayaw pagwaa sa imong baba, kay kung pagwaon ni mus baba, magsamok ang kalibutan, kay ang baba naton maoy maghatag og kalisod sa atong kaugalingon. Kay giingon man diha nga magmaritis ka naman. Magkutsuk-kutsuk ka naman. Mao ka na mga igsoon. Tungod sa kutsuk-kutsuk, tungod sa mga paratang, ilang gipapasan ang atong Ginoong Jesucristo sa krus o gibitay sa krus. Pero ipasaylo ra gihapon sila kay matud pa. Amahan ko pasayloa sila kay wa sila masayod sa ilang gibuhat. Kay adto mga panahon na wala pay balaod mga kaigsunan. Sa panahon sa atong Ginoo Jesucristo wala pay balaod. Nahimo ang atong balaod diri sa atong nasod nga Pilipinas 1935. Karon nagpadayon o gipairal o giimplementar ang tinuod nga balaod nga walay pamilya, walay paryente, walay asawa, walay igsuon, walay mga anak, walay mga amigo. Ang balaod sa atong kapunungan PBMA nga mausab ang balaod sa atong gobyerno mga kaigsuon. Mao kini ang usa nako ka istorya karon kay matud pa. Maabot ang mga panahon sa kagubot sa kalibutan. Unsa man ang imong gitun-an? Unsa man ikaw nga misyonaryo? Ang misyonaryo nagtabang. Nagtabang sa pag-ampo, papano baluwas ang balatian sa tao.
Ang misyonaryo nag-ampo, papano? Tudluan ang tao sa pag-ampo, nga ro mag-ayo sa imbalatian. Ikadua, nag-ampo kita. Aron, luwason sa kalisdanan ang atong kalibutan ug ihilayo kita sa tanang katalagman. Ug ikatulo, nag-ampo kita. Nag-prayer rally para na magmalambuon ang aton kaumahan, ang mga mangunguma, magmalambuon o magmalambuon ang atong mga mananagat sa kadagatan. Ang atong mga negosyo sa pribado, sa atong gobyerno, mga kurso, mga rekursos, atong giampo para sa kalambuan o excuse me, iligtas kita sa tanan nga mga ang gitawag nga mga kalisdanan. Busa karon milyon-milyon og sobra na kita sa pila ka pilo nga milyon. 100 million o kung wala kita masayo, kitang mga Pilipino. Ang mensahe ni Divine Master matud pa niya. To all PBMA people, become teaching throughout the world. Hindi ikaw magtutudlo sa eskwelahan. Dili ikaw magtutudlo sa kung diin ka magtudlo. Kaya ang imong kurso o ang akong kurso, misyonaryo. Sa aton pa, ano ang itudlo naton? Tudlo kita sa mga buhat nga matarong, nakig-amigo kita sa mga kaigsuunan, nakigkuli kita sa mga programa sa itong gobyerno, sa husto nga lagda para sa pagpaunlad kag pag-implementar sa national and international peace and unity. Igsuon, mawala man kini akong mensahe, kining akong istorya. Istorya na ko kini sa akong pagka-misyonaryo. Personal ko kini nga istorya. O ang akong istorya, walay kinalaman ang among pamahalaan sa PBMA. Kaya ako kini istorya nga kaugalingon. Akong mga kaalaman, akong mga kahibalo sa asosasyon. Samtang ako, nagserbisyo ako mula 1979. Ug hangtod karon, may mga kunti na kong mga kaalaman, bahin, sa asosasyon sa PBMA. Dili sa reliyon, dili sa usa ka sekto, kundi sa kaasosasyon. Dili o ibig sabihin, nga nag-advertise ko diri sa social media, hindi mo silingon na nag-advertise ako sa PBMA. Kini ako mga mensahe para sa ako mga igsuon, missionary sa PBMA. Kag ingon mausab sa ako mga amigo kag ang mga amiga, mga friends nga nagatuo kag nagapamati sa gitawag Philippine Benevolent Missionaries Association Incorporated. Mao kini ang akong istorya nga usa lamang kini katalaan sa istorya ko sa social media. Aron makahibalo sila nga nang dito pa ang PBMA. Ara pa ang PBMA. Wala pa mahanaw ang PBMA. Wala ang PBMA maguba. Kay matud pa nila ang PBMA kuno wala na, naguba na. Ha? Padayon sa atong misyon. Talaan og aron mamahimo kitang unta sa giingon ko na dili ingon nga nag-advertise kita diri sa social media. Dili naga-istorya lamang kita bahin sa itong asosasyon.
lisod. Lisod sa PBMA. Ngano man lisod sa PBMA? Tungod kay ang PBMA malisod sundon ang balaod. Unsay balaod sa PBMA? Biyaan ni mong pagpanigarilyo, pag-iinom ng mga alak ka makahulubog, at pagpanugal. Ipabiyaan sa aton. Busa, dili pwede nga ang PBMA mangumbinyog tao. Kaya ang PBMA usa ka pagtulunan nga ang mga butang ginatunan wala ginasugid sa kundiin-diin katulad sa imong kurso, imong profession kung criminology ka, doktor ka, abogado ka, o education teacher ka. Ang imong nahibalaan diha lang jud ang imong kurso. Mausab ang misyonaryo sa PBMA. Kung unsa atong nahibalaan sa PBMA, maura man ang atong kurso. Nga giingon diha mga kaigsoon. Sa mga igsoon ko, daghang salamat sa pagpaminaw. Sa akong istorya. Sister and brothers, sa liwat, mayong gabi sa tanan.